Nga munggo, may... Wala mag-isa dyan. wala mag-isa. Oo. Ano pa na din lakotya? Kalabasa. Kalabasa, may beans, ano ni? Balunggay, Ay. ano pa? Batuan. Amo lang na. Amo lang. Okay. Saan dyan mo ay? Sa mga amil ka? Hindi ka mo pa. Oo. Ay. Hindi. Tingnan na daw. Mayari ko di. Andun turi kabala ako mag-sukat. Alright. No. Hindi man ang kimuk katuwad. Hindi ko ito. Batian nyo to. Mga taga-Amerika. Amon pangabuhi sa uma. Ka-survive man kami di. Delicious. Na. Sampat na ni amon yung pangabuhi di. Okay. Kapos. Parang daan. Bumbaon mo dito. Binoy. Oo. Hindi mo kanit tayo mo. Ano ba nagsang ganja? Na? Ano? Magkala mo? Lampi. Nasa lampi. Dahil lampi o. Ito lampi o. Ano ni subong sudanta ginataan nga no? Lingoy. Ginataan nga balingoy naman. Mga way mo matilawan nga pagkaon diri mo matilawan sa bukid kag. Ang sudan namon subong dahon isang balinghoy. Okay? Ginataan nga dahon sang balinghoy. Ano sa bakta? Wala. Wala lang tamo na. Dahon sang balinghoy na para matilawan yun na di magabot ka mo di sa uma. Okay? Amo na di nga paano mabuhi mga tao di nga wala sang balatian. Okay? Dahon sang balinghoy. Tapos ginakuanan lang sang gata. Dahon sang balinghoy gingataan. Para siya manok, okay? Pokon siguro may katumbal pag ginamakangkang namin pag no? Amo ni bilis ang kano no sa kaldero. Pati dokot tapok na to. Arang amon nga Pibidek Express no. Ang bilin. Wow, sus kunari ka lang din way ka dahil magpulit sa Amerika kundi. Katilaw kasi ni. Ang dokot wala na ho. Sana kakaldiro. Una pang dukot. Una pang dokot ubos. Okay. Okay.